Gyud ka gyud. Bahan na akong natulon. Tagam gyud ka. Buha sa turok mo no. Turo kina gyud. Saon lang na nimo. Kung dako ano yung mayo. Mun sa manok tiyan. Dako. Mana? Wala ko na. Himong orange. Dako mayo. Kung mainom sa kong tubig. Mutubo. Tagam ka. Mama. Wala ko nakuha. Duha ka buok. Dila ka. Magbarog na lang ka. Manggamot ka. Tagam ka. Ano sa nagamot? Tubo. Mamupo na lang may orange sa imong lawas. Tagam ka daw. Mani ka po. Duha ka buok. Tagam ka. Tagam ka gyud. Inulit pa. Tagam. Tagam ka gyud. Bataa ka. Tagam. Naluwa mo wala? Wala? Na. Ako ba naluwa nimo ban? Ang pilak mo tatulon nimo? Pilak mo? Duha? Alam, saon ka na no. Saon lang. Alon saon na ron. Di na siya minom og tubig ko no. Anong gitulon mo nimo? Kapoy ana, nganong gitulon na nimo? Ni nagsugod mo tulon na dili wala. Wala mo ka ba? Liso dito ako nakaon. Di wa ka kabaw nga. Liso ako nakaon. Unya. Pilak mo? Duha. Nakabaw ka mo turok na stiyan wala. Kabaw. Unya. Mga asa ka na butang ron si muntian. Nadari? Tutunlan? Unas tiyan. Manana? Hangad ko no. Wala may liso. Ha? May liso diha? Pilakbuk ni? Wadris tiyan. Ngalam ka? Ano ba ka? Sakit tiyan? Ari turok na gito. Ubo, dako nga. Dako agad. Ubo. Ge. Gigit, ge. Nihiyo ko la. Wala. Sa agad na no. Saon. Ganun na manastiyan. Sakit din wala. Turok na siguro. Na. Kuya manahon na ka. Manahon na ka na ugma. Ginahan ka manahon di. Doktor na to na. Tiwa ni muntian. Diha lang naliso. Gusto. Yang soal mo to na. Nga ko balik ka nga. Ubo. Kusga. Gigit. Mga asa na ron ang liso. Hoy liso? Kan ana. Para mo wala. Permuha na ba? Motorok. Motorok? Sa baro ng kuhaan imlan eh. Tayo nagtubig. Ayaw. Para maturok. Ay sigilak.